Kuan na pod mi manghugas mang hipos-hipos na pod mi kay humana ang bakasyon na mo diri sa Burr Park. So, ang hipos na mi sa isa. So, ang ako man ako ng hipos, ang sila na lamang wa pa. So, naa sila diri. Naa sila diri guys. Oh. Wala pa sila naghipos. Thank you. Bye-bye. O karon nagpa na pod mi na nagbaba na pod mi kay maghatod na mi sa among mga gamit doon sa baba kay para intact na kami para sa second boat na biyahe. So ganyan na talaga kay matapos na naman mag iba-iba na naman ang ano namin. So, mga kuan na among mga kuan nagbaba nami parang sa kuan yan na talaga ang ano nila guys. So, mauna pa daw na kuan sa cabin. So, maghuwat na mi diri ng bangka. Dapit na kay kuan. Mauna jud na guys. Okay, bye-bye. So, mag-uli pa ko aring towel. Ayan, nagibili na ako. Guys, ang ano, towel. So, ganyan na talaga guys. Mga uli namin. Uli namin guys. Makamis sa view na gana pang pagtanaw sa mata. Uli namin. Darang among mga bagahe, daghanay ang among bagahe dar guys. So guys farm kay gana ang ori guys kay ang dagat linaw kay kuan mamanjud na panagsan na lamang ta magbisita-bisita kay mahal manggud pod so, na kanang mga kasamahan nagkuhat og boat una sila nga boat pa ikaduha namin nga boat ano, speedboat yan guys. O, ganun ang kabila. Gana ang view dari. So, kana ang boat ay kana ang balay sa kuana guys. Sa Mandaya. Ang uban, mga tunana sila guys. Di ka makamahay sa imong gibayad kay kuan guys maadyo kaadyo na pero kuan okay ra kay dili man gud pod na kuan exercise ay kuan ra kan lamang ba kanang usa pa na suruyanan so anyan talaga ang mayroong bata diyan na ano. Ang kami si kanbut nami ang uban na mao na tong nagbaktas na sila padung sa first boat kay kuan ang ako ani guys video muna usa ko kay wa pa man ang among kuan si boat mi padung sa ano Davao so ganyan na talaga ang buhay maghintay-hintay muna tayo. Ang uban guys nagpunta na sila sa boat kay sila ang first na biyahe so ang kami mamaya pa kami maghintay lang kami sa next boat ikadalawang boat so ganyan na talaga guys.
Dabay isa sir, o man speedboat. Dagat po sir, kamera. Di din kaya gwapo daw na unom lagi pwede mo bawahi. Mauna na ang first boat na videohan na kasi para mailhan so na asa padong na nasa kuan padong na pauli sa Davao kasi kay first boat na sila kay maya pa kami mamaya pa kami sakay second boat na lang kami kay marami naman ang nakasakay doon sa first boat. So ganyan na talaga ang buhay, with the weather lang tayo guys. Og dili pud ta mahadlok kay daghan man gud tao pud diha sa imong kauban pud kay napoy ilang kumpleto man sila na ay life jacket ang kuan pod kauban pod sa kuan kapitan duha. So na kumpleto po ng mga life jacket dili kuan kumpleto jud na sila tanan kay kuan na jud. So second boat na ni guys sa kaning among sakyan. So kana mag goodbye na ang mga admin sa farm. So ganyan na talaga, goodbye na naman, nag-goodbye rami din sa nila, nagbabay-babay, nagkaway-kaway na misa ang kamot kay para thank you na nag-thank you sila, nag-thank you kami na nainabot nila. So ganyan na talaga ang buhay, nagmalawig na misa ng dagat naman, malalim na ang dagat guys. Nanhamangod na kasi mo sa lawag ng dagat. Ay barko mura man lang kuan mura sa pana speak boat na mura pa dagat na guys. Hindi na talaga ang weather lang guys. So pusog jud sila mo dagan ang boat kay ang sud sa kanang sud sa boat kay 55 per suit yata o 50 hindi ko parang malapit pa yun. Yan, nagkaway-kaway na naman. So, ako po sa tubig guys. Parang oras siguro, hindi ko sure. So, oras na nangyayari sa marina. So, ganyan talaga oras kung kailan pa merong mananagat dyan sa kabila. So, malalim na ang dagat. So, konti na lang ang malayo-layo na ang mga baybayin sa dagat. So, naay dakong isla din kay kuan na tunga sa kuan na sa dagat daon. So napoy mga napoy nadya kay Mama Mary ko karuning abot ng baba na may abot kami sa marina pero dugay-dugay pa jud mi na makababa kay daghang. So ang uban mo na nag-una dito nagbaba sunod ako sunod pagkatapos naanam sa daplin naglakaw-lakaw nami kay abot naman ni sa kuan abot naman ni sa marina. So
yan talaga. So, nadaghanan ang among mga kauban, nag-una-una na sila kay ang among bagahe isakay ra pud na sa truck na poy kuan ang imong dalhon carry bag ra jud na imong dalhon guys kay kuan man pwede ra pud og kuan imong i-carry pero gana jud ang kuan ra kanang dili carry kay o kana maghadon-hadon ra manggug ka guys ang kanang imong carry bag na rin imong dalhon mao po nang aho carry bag ra na nga mao na nagsiko video maka-video po kadali so mao na taraw mao na taraw nga kanang paspas pud ta anig lakaw kay ka parang arang init kaadto pastilan ning ang kainit kaadto ani wa pud ta kadag payo. So, ahong ipakita ang kanang sasamal na tulay kana ang kanang sa likod mao na ang kuan nagdaplin nami kay nag-truck ang among mga bagahe mao na nagidana na dito adto na pud may magkuwat sa daplin adto na may sa marina kay marina naman ni isod na pud ni sa marina kay kuan mao na jud nagdaghan na po ilang swimming pool dira na po kung gusto pud mga ligos di as marina na po swimming pool nga gamay. So, ganyan talaga ang buhay. So, ngabot namin sa marina. So, maghintay na lamang mi sa kuan. Maghintay na lamang mi sa among mga gamit. So, ang mga passenger na naghuwat-huwat pud kay wa pa mga gamit. So, ang ako di ani, nagbidyo-bidyo na lamang ko ani kay sa swimming pool nga gamay kay maghuwat lagi sa mga kuan lagi sa mga gamit. So, dire pud ko sa dapli nag-ingkod-ingkod mora pud ko anig kuan manglilimos kay nagpada